Okay, mayong mundo na usab kanatuntanan Luzon, Visayas, Mindanao. Mayong mundo Philippines, mayong mundo world, mayong mundo universe. Ano na punta mga galan din atong tulumanon sa kahanginan. Si Oni Katiki Soner o ako lang gihapon kini ang inyong ubos nga alagad Reverendo Padre Edwin Academia Akam. So kumusta naman mga hingala? Nang ginaod ko nga na ang kamong tanan sa kapiskay pangluwas, walay ubo, walay hilanat, walay sipon, wala maglabad ang ulo, wala magsakit ang arthritis, wala bulagi sa uyab, wala bulagi sa asawa o bana. Joke na mga higala, hapa na punta malingaw, bakit sigir tayo niga serious na mahimo tayo niyang mahimo niya mataptano niya tawag serious physical illness. Kinahanglan gyud nga doon na po tayo kulo ginagmay pong kulo katawa base ino niya o makuano niya tataptan niya tag serious physical illness. Hala no adlaw karon nga samtarong adlaw may gala adlaw karon nga Biyernes, no? Pizza 14 na kini mga higala sa bulan sa Agosto. Uy, dali ra kayo mga higala, no? Pagkadali ra kayo. Basta maayo ra kag lawas, so dali ra kayo adlaw pero magdaot ka nya na ka sa ospital perting dugaya. Perting dugaya kayo ning adlaw mga higala kana maghigda kasi imong katre sa ospital nga perting laaya, perting dugaya kayo. Pero busy kay ka mga higala, no? Wala na problema, dali ra kay adlaw. Ana no, may muto na kanatong tanan atong mga senior citizens, yan naminaw karon din ha. No, ato ang mga junior citizens, no? O ang mga dili citizens. Mga insik. Mga kini unsa pa may laing na diri sa ato mga South Koreans no napo na sila diri sa ato unsa pa may mga dili citizens mga aliens ba no mga kuan mga kini Turko kumusta na nga atong mga Turko no mga Turko nga naa nga walay R. Kuya wasa nang mura man kag Turko nga walay R. Hala no, may muto na kanatong tanan mga higala. Ari kita mga higala sa atong Saint of the Day. Abay no ang atong Saint of the Day karon mao si Saint Maximilian Mary Kolbe. Kolbe. No? 1894 siya na tao, 1941 siya namatay. Mimbro kini siya mga higala sa kining Franciscan Order. Doctorate in Philosophy and kining philosophy and theology. You know? He combated religious indifference by founding Militia of the Immaculata, no, under Virgin Mary's protection. Onya, he founded the same organization in Nagasaki, Japan. In 1939, the Nazi panzers overran Poland, no? Onya, naapil in town kining Saint Maximilian Mary Kolbe no sa kining nahitabo nga kamatay no. So kining karong adlaw mga higala ato nga gihinumduman ang lain na pong patron sa Katolikong simbahan nga mao si Saint Maximilian Mary Kolbe. Ayan no. May nguto na kanatong tanan mga higala ha. Naginaot ko nga naa kamong tanan sa kapiskay sa panlawas. Ari na ta may higala sa ato ang kining CBCP News. Sa CBCP News ang mga higala, Cardinal Jose Advincula urges devotees to seek Jesus through Mary, not promises of good fortune. Ayan no, ano uban mga higala nga nangandoy ka Jesus aron madato. Kuyawa sa kayo ng higala no. Sama sa gitudlo ni mama ni Cardinal Jose Advincula, devotees to seek Jesus through Mary.
Ayan, no? Sa tupa kinahanglan nga sa atong pagpangita kang Hesus, anaag yun, no? Anaag yun ang atuang pag-ila kang Mama Mary nga maoy matud pa usa sa magkatabang kanato. Balita mga igala gikan sa Vatican, Pope Leo XIV nagkanayon attendance at Sunday's Mass cannot be replaced by virtual participation. Kadto naman gyud uban mga higala no nga dili na manimba no kay adto na lamang sa TV bisag mahirang lawas. Gawas dagway ni adtong medyo masakiton nga adto na lang sa TV okay ra na. Pero hasta ikaw nga bayra kanimong lawas, magpa-TV-TV ra pug ka, ana pug ka sa cellphone, mag-virtual participation lang ka, mas maayog yun, no? Nga adto simba gyud ka. Amo na gisulti ni Pope Leo XIV. Attendance of Sunday Masses cannot be replaced by virtual participation. Okay, klaro? Nahala, no? Padayon ta mga igala sa ato nga mga buhatono ni ining kamutuhon. Aboy, no? Ari na ta mga higala sa atong topic, no? Catholic Church relevance in the modern world. Ayan, no? Abi, no? Ang atong simbahan katoliko mga higala, nahaong gyud gihapon. Haom gyud gihapon sa bag-ong panahon. Kaya nga naman, timeless man ang mga moral frameworks na gitudlo sa simbahan katoliko. Timeless meaning beyond time. Dili pwedeng himuon niya. Muna yung timeless beyond sa termino ni ana kanang kaniadto karon og sa umalabot. Muna siya kuan kanang timeless. Kaniadto karon og sa umalabot. No, past, present, future ang iyahang relevance, no? Ang relevance sa Catholic Church is timeless, meaning past, present, and future, no? Yan naman, tungod kay matud palagi ang pagtulunan nga gitudlo sa simbahan kinutlo man gikan sa scriptures. Now sa mga scriptures, Biblia, gitudlo gikan sa sacred tradition na mga cultural, mga spiritual heritage nato, no? And of course, magisterium, the pronouncement of the Pope together with the college of bishops and cardinals. Ayan, no? Sa ito padili ko na mawala kay masag kikining kuan man na kanang boundless, timeless man na. Timeless man na ang pagtulunan nato kay dili man na pasabot nga ang pagtulunan sa una na to karon dili, no? Kay the teachings of Jesus is always relevant, no? Una, no, dili kita mo ingon nga dili na relevant ang Katoliko karon. Ani, no? So unsa man di ay buti pasabot nato diana ang kanang pagtan-aw nato sa ato nga ang pagpahaom nato sa pagtulon ang Katoliko dunay tulo ka mga paagi. What, why, and how or when. Ayan, no? Nga sa ato pa what. Unsa may mga binag-o karon nga mga pamaagi o panalitan, cellphone. Ayan, no? Sa ato pa miingon ta nga wala na kinahanglan na ang pagtulunan sa simbahan kinaan ang tanan din sa cellphone. Naalagi pero walay simbahan kinsa may mo upload niya ang pagtulunan. Kinsa may mo pa-upload mga Katoliko gihapon, mga Kristohanon, no? Gani sa ato nga kabaguhan karon kinahanglan gyud og kining gitawag og gitawag na tong proper spiritual guidance. Kung tan-aw nimo sa cellphone mga higala nagkaraiya labi na gyud sa cellphone na nagbinastos, na namakak, nanay na nagbinastos, nanay gahimo-himong istorya, kining gitawag na to og kining mga fake news, mga kuan bitaw mga pagtulunan nga mamusil na ning mga bata. Di ba no na to dito man ni sila dito ni ma-influensyahan ang mga bata nga nakahimo krimen sa cellphone. So muna nga diha gihapon sa cellphone relevant gihapon ang Catholic Church kitangkang kayo pareho sa niya akong ihimo karon na mapunin sa cellphone muna nga ang pagtulunan ni ang Catholic Church is always relevant even in the modern world kay ipahaom man lagi ni nato
ipahaom man nato nya. Daghang kitang pagtulunan mga higala, the what, the why, and the how. Ano man ang what? Unsa man di kahimtang sa panahon karon. O binago na modern communication, kining gitawag natong social media ay naa gyapon ang Katoliko din ha. Pero ting daghanan natong mga kuan din ha. Daghang kay tag mga pagtulunan nga nasa social media. Ako naraman ko diri sa ayungon. O nya naa na ko sa cellphone. Naa pa ko sa TV, naa pa ko sa radyo, no? Ingon na o nya secret tradition. Padayon natong gisaulog ang mga secret tradition aron mahaom yun kanunay ang Katolikong simbahan. Panalitan, Pasko. Murang mingaw siguro kayong December 25 ug di na to sa ulugon ng Pasko. Nya kay dugay naman ang kayo pa ang kasaulugan sa December 25 nga mao ang Pasko. Relevant pag yun hangtod karon. Dugay naman ang kayong gisaulog na. Tiyaw pabagod, no? Pagsugod sa Christianity gisaulog na ng Pasko, December no? Pero hangtod karon gisaulog na to. In other words, the sacred tradition nga gitudlo nga gihimo sa Katolikong simbahan is still relevant up to these days. Unya ang magisterium nato, ang tatong talahorong obispo, ang ato ang talahorong Santo Papa, sige nagtudlo kabahin aning mga artificial intelligence, no? Sa ato pa dili yun na mahimo nga irrelevant ang simbahang Katoliko. Kaya naamante what, how, why, and how and when. Permanente yun ang gitudlo, gisubaybayan sa simbahan Katoliko. So bada, no? Nya dili gyud na makitabo nga mawala ang relevance sa Katolikong simbahan. Kanunay gyud ang nahaom, no? And of course, doon na pag mga virtues nga kanunay gitudlo bisag asa artificial intelligence, diha mismo sa modern communication, mga social media, kanunay yung gitudlo ang mga cardinal virtues unsa man: prudence, justice, fortitude, temperance, kining practical and daily character, no? O baka kining theological virtues, faith, hope, and charity, or maybe transformation grace, spiritual, from the sacraments, needs, human weakness, virtues, sustenance, and deep devotions. Ano yan na ang mga Catholic teachings, no? Pananglitan na si Pope kuan karon, Pope Leo, no? Kanunay doon na po siya iyahang gyud nga kining mga encyclicals, no? Nga iyahang gitudlo. Ano mo na nga bisag unsaon pa, ang Catholic Church is always relevant and will always be relevant. Dili gina moingon ha conservative church ayon. Doon naman ko yung moingon niya ang simbahang Katoliko kuno is a conservative church. Conservative church nga kanunay mang napahaom nato. Kanunay napahaom nato ang different sacred traditions, kining Pasko, Semana Santa, di gino wala fiesta, bisan pag unsa ka moderno nga panahon, relevant gyud gyapon ang town fiesta. Bisan pag unsa ang Pasko, dili gyud na mahitabo nga ma-irrelevant ang Pasko, no? No, siguro pipila, no? Labi ng mga laing relihiyon nga moingon sila nga, pero laing relihiyon man na. Dili man na mga laing relihiyon nga di sa ulog og Pasko kay wala na sa Biblia. Laing relihiyon man na sila mo mga nakimong irrelevant. Pero kitang mga Katoliko di gyud na mahitabo. The Catholic Church will and always be relevant. Is, no? Kanang gitawag noon, ngayon, at magpakailanman. Ayan ha. So na ayaw gyud mo kuan, kinaunya kining ang usapod sa magkamakaingon gyud kita nga ang Katolikong simbahan di gyud man kanunay gyud mahaog. Kalagmitan duna gani mga dagko kayong kalamidad. Ang Katolikong simbahan baya mao gyud anunay anaa gyud kanunay frontliner gina sa pagtabang. I don't know kung usa po inyong reaksyon ana. Pero kalagmitan gyud Katolikong simbahan tao muna gidayon magpahimo gidayon tao kanang second collection, tabang gitadayon sa mga lugar nga nahitabuan sa mga kuha. Mo gina dili gina mo wala ang mga Katoliko sa Amerika, sa asa nga lugar, because it is always that is the
the very essence of Catholicism, universal, magtinabangay. No, dili lang kay ang ato aran mismong katungod mo atong tanahon, kung dili universal, meaning alang sa tanan. So, wala, no? So, wala nga. So, padayon lang yata ha, ato yung padayuno ng atong discussion. Ito naman may question, is the Catholic Church still relevant up to these days? And the answer is yes. Ayan na. So, padayon lang yapon ta ha. So, Katoliko ta, dili ta mawadan o gingon yan nga relevant. Kinilang po ninyong ubus nga alagad, Reverendo Padre Edwin Academiacav, manamilit to sa kaninyo, manalangin ka na taong Diyos ang kagawang tanan, Amahan, Anak, Espiritu Santo. Amen.